Bukis ti sabat. Tir-tirain dang majin nalakom. Sabayo. Nay, ang damanay. Naukisanay. Kinan siguro ti bilay. Ang nay, masati ka, nukang ka ng ti bilay. Sampai ito lang. Hagas pa ito. Bukis ti sabanan pala nay. Madin talaga na banaar. Ang kadubungan han. Sayang. Nakadaon. Laki din akong pay tao. Samitan. Bagsi ka pare, agkasar ka gaya mag. Una. Di nakpainimbitang. Man. Tamtampu ka kanyam. Di Nalipatang. ka pa'y sabali madamag. Nalipatan ka nga road. Di ka sanang nadali ajay. Diskarte mo ta. Swerte ka. Uy, diskarte lang. Siya. Kadapira na. Ano yun? Sakot namin, di ka sarakaw. Na, muli mo di ka trabaho. Man mo ta. Trabaho mo, ginawa mo ta. Pau, nagadun na'y palanay. Di masangat to yan. Siyang bata, ako na nga lang. Ata. Ay, Ate Nay, marasa ba? Wow, pumutok pa ya. kanay. Giro sa atin yan. Saw-saw mo. Po, gasang natin yan. Pau, nagsam-isam. Po. Isam. Po. Samit. Uwan, sam-ay. Ba't natin ka sa lamagi ah? Sabit tibungan na. Ito ah. Bitbigasan na. Lumaban. Ay, nagadupay na yun. Ay, bustada. Samitan na po. Boom! Boom! Gimasan. Wala pa nagkasang na. Oh, Nay, nagadun pala nay, tagtinagdan. Hulog ng langit. Nay, tabang pajulok. Po, sur-surte ah. Sur-surte. Nay, apo. Wala kayo madya tayo umuli, nagtindag da. Iawit na naman dito may boss, nagadun nay. Ay, bakit ko? Ay, Nakaginawa din ka. Kaputot ka garo dun ah. Sabit ko na. Bukis ti sabat. Tir-tirain dang majin nalakom. Sabayo. Ang tatak ko lang. Dablang. Ata. Po, dito ka tayo. Wow. Bye. Abay sa bali mo, lasa ng palamay. Ewan, Balay. nagbuyok. Abay nagbanaar. Madi mga pera din eh. May amulom na. Nay. Abay nagbanaar mo tayo. Magsijay. Din sa Abay tatay, nag-imas na ko. Tapta, sumabali mo, lasa na. Upay ah. Ay, nagbanaar pa yung una. Ang tinata. Try mo ulit, baka naman din. Naman. Nay, ang damanay. Naukisanay. Ata. Kinan siguro ti bilay. Ang nay, masati ka, nukang ka ng ti bilay. Sampai ito lang.
Agas pa ata. Oh, siapa ta? Ya. Ukis di sa banang palanet. Madin talaga na banaar. Wan. Kasi dyan. Kaya nabang lisamot tayo. Kumarkaro mo tayo. Kita harus sabiyaw. Pagsakit yan tatoy. Sukaraw. Apa yung tao? Rama ng mampay. Baka madilang gilasak mo dyan. Nagtutbrush tayo ka. Sige, sting man. May dala ka? Balaar. Baka tinakyam mo tibilay. Babalain. Kasi dyan. Bilit nga ko ito, natay. Nagbanaar mo tatang nga bili tayo. Buna ah. Ay, nabiyok siguro nga bilit ito. Nay! Nay! Napalay! Uy, ukis ti sa ba? Kisti sa pamandal sa pa'y nagapwam. Nakataw, alak sa lamagay. Pinakakanyo to. Tagay mo suna nga ito. Pudpud trip pa na eh. Wow, ni mas gal puputripan nyo ha. Kinaimas atat tayo damdamaw. Tamaudi ka damot ango na kinlasanan. Oy. Banaar. Nagpangsay. Baka tinakyan tayo wa, bilay. Dagan ka doktor tayo nga to ka, bilay. Taluda. Sumuti ko nakakait. Bilit. Banaar mo tayo nga bilitan. Tumalay mo, tumaki ka rog. Natay nga bilit. Kanya ko kamji nga tao. Agal-ala garo ti sa lamagi nga pangsigang ko. Panyo mo pipidutan, ngal-ngalin nyo pa eh. Kanya ka to eh. Burburas mo gaya na Tayo rin. naramid mo di sa lamagi ah. Kaya mo. Ang kapo mo. Wala Siray. kaya na kun. Sabi na punayo kanya. Ganun siguro dati chika bibs nga may tayo nga gala. Siya, sumati tayo pagpada kanya ya. Pang kayo natatan. Gusto ato na, kanya kataw. Nakadumuyawid mount. Pangsigang ko, makatawa na ito. Puro sampalukan tilutwag. Ay, stock mount. May Una, kumintas mo lasanan. Ata? Imasam. kaya baka napido iyo, adi madinatakyan. Ate Bilid, so sa bali lasanan. Wow, ang balay. Ito nga Andres boy. Kung mga takit na bilitan. Ay na po, ulit-ulit po, ulit-ulit. Paulit-ulit ka mo lang. Makakit din. Tuwata na. Ay, nagatutakin na nyong. Nagriga nga mulay. Yung Andres sa lamagi lang mood ko. Magi lang. Limo na pa eh. Napila ko mata. Istak ko nga raod. Ramida nga puro ati kalangakang, madinaimas ng marasaba. Balimburwan ta sa lamagay. Madiki din. Ay na pa, wala kayang kutulubungan din pa amaw. Agito tinaimas na eh. Nasami tataw ya. Nice. At? Madilalasag gawin tata eh. Nasami tataw eh. Oh. Oh, Dita kayo na. Ay, buro ko naman ni bakit kaon. ka na mount. Kawit ako na. Buro ka to yun. Kanya mami natin na adupay. Bautan ni bakit nata. O di sobraan baka taki kayo. Uy. Eh, tira. May bustang ratoy palanet 9 nagadaw. Man. Uring gana ta sumingat tao yung madita maibaws. Nga tumuburuan tamay. Sa kanya Andres tuladan ta. Okay. Pangkala sinigang. Okay. Sabi ang gusto ng tembo natin buraw. Baka na yung mas ating burutan tao. Muna. Gadunay. Sayang. Agam. Yawid ko ato yan. Gadaw. Oh, muti marasaba. Awang puro ka lang ka nato yan. Nyaintan. Hindi lang. Yan mawit nato yan. Kung dapat likod mo, di mag... Yan ko pinisilin. Nagsayang ni. Baka damawi manggadjay. Tan. Dati yan.